Si Elkana, aduna siya duha ka asawa. Ang iyang unang asawa, mao kini si Penina. Ang iyang ikaduhang asawa, mao si Hana. Si Elkana, nakabaton siya og anak ngadto kay Penina. Apan si Hana, wala gayud makabaton og anak ngadto kay Elkana. Ug nasayran nga sa unang panahon, nga kung ang babae gani dili makapanganak, kini siya tinamay. Ug ang kasagad nga mutamay sa iya kadtong mga babae nga nakabaton og anak. Hinungdan nga matag karon og unya, especially sa panahon nga moadto sila sa lungsod aron sa paghalad sa ilang tinuig na mga halad diha sa Ginoo. Makasinati gayon og pagtamay si Hana gikan sa asawa o sa usa ka asawa usab ni Elkana tungod kay wala lagi siya anak. Pero si Elkana nahigugma siya pag-ayo ngadto kay Hana. Kani matag higayon nga maghalad sila, tagaan ni Elkana si Penina og isa ka bahin ug ang mga anak tag-isa ka bahin aron ihalad sa Ginoo. Pero si Hana tagaan niya kinig duha ka bahin nga iyang dalahon aron ihalad sa Ginoo. Kay lagi mas gihigugma niya si Hana kaysa kang Penina nga iya usab nga asawa. Apan ang kasubo tungod kay si Hana, wala gayud siya makahatag og anak ngadto kay Elkana. Hinungdan nga niini higayuna miadto siya sa templo aron sa paghalad. Ug samtang nakikistorya siya uban kay Elkana ngadto kay Eli nga usa ka pari dito sa lungsod, usa ka pari dito sa templo, siya miadto sa usa ka kilit nga bahin. Unya nagampo siya sa Ginoo. In fact, naalaan kini siya ni Eli nga hubog. Kay nagkibot-kibot man ang iya nga baba niya. O nakita kini ni Eli o gingnan siya nga hangtod ba karong panahon na hubog bagyapon ka? Siya pwede ba nga isalikway nimo ka ng bino o biyaan? Ingon niya nga agalon ayo pagunahuna nga ako usa ka hubog. Kay ako usa ka babae nga nagsubo nga nagampo sa Ginoo kay pila ka tuig na nga wala ko tagaig anak. Apan ani ako nagampo sa Ginoo nga tagaan ko niya og anak. So sa dakto na pagkastorya, miuli siya unya adulog siya ang bana nga si Elkana og nabuntis siya og nanganak siya og usa ka babae, usa ka batang lalaki og gipanganlan kini niya og Samuel. Nga ang kahulugan sa pangalan nga Samuel pinangayo sa Ginoo. Tama na meaning sa pangalan ni Samuel, pinangayo sa Ginoo. So, sa diha nga gihatagan sa anak nga lalaki, nga ginganlan og gipanganlan niya Samuel, iyang usab nga gituman ang iyang saad sa Ginoo. Nga kung tagaan sa usa ka anak nga lalaki nga panganlan og nga Samuel, iya kining ihalad balik sa Ginoo. So sa diha nga nalutas na ang bata, gani wa siya mukuyog dito sa lungsod aron sa paghalad sa Ginoo sa matag tuig. Nagpabilin siya kay gusto niya maadto sa templo pagbalik nga dalahon niya ang iyang anak nga ginganlan og Samuel uban sa turo nga baka nga tulo ka tuig ang pangidaron aron nga ihalad sa Ginoo. Gani miabot panahon nga nalutas og iyang gibalik gidala ngadto sa templo ngadto kay Eli og gibalik niya sa Ginoo gihalad niya sa Ginoo. Mao na nga si Samuel nagdamgo siya sa nag-edad siya og 7 anyos, nagdamgo siya sa Ginoo or ang Ginoo nagapadayag ngadto kaniya pinaagi sa usa ka tingog sa pagtawag ngadto kaniya. Now, ang atong mensahe ning taknaa sa kabuntagon, the characteristics of a godly mother. Pangutanan nako, godly mother ba mo? Sa Bisaya ba ang kinaiya sa Dios nun nga inahan? Unang punto, she prayed for a child. Unsa ang kinaiya sa usa ka Dios nun nga inahan, siya nagampo nga siya makabaton og anak. Pangutanan nako sa inyo hadria. Nagpray ba mo nga makabaton mo og anak? Of course, naa naman gid mo mga anak kasi wa anak dria nga inahan. Si Hana nagpray sa Ginoo na makabaton siya og anak. Nagapray ba mo nga makabaton mo og anak? O tungod kay naa na mo yung anak? Basta makabaton lang anak, okay na. Pero si Hana nakapaaghat kaniya nga magampo sa Ginoo nga mangayo og anak tungod kay wala man gid siya anak. Ang pulo sa Ginoo nag-ingon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7, cast all your care upon him for he careth for you. Sa diha nga ikaw mubati og kabalaka, ang Dios
magapakabana kanimo. Nasabtan nako ang part sa mga ginikanan na nagakabalaka gyud kay wala gyud sila makabaton og anak. Sama ni Hana, normal lang sa iya isip usa ka inahan nga mabalaka kay wala si anak, labi na sa ilahang tradisyon kaniadto nga kung wala kay anak, usa ka babae nga tinamay kay wala ka may anak. Tungod kay sa biblikanon nga paghisgot o pagtudlo, ang anak usa ka korona sa inahan, award. So kung usa ka inahan ug nakabaton ka og anak, usa ka kabulahan nga babae tungod kay nakabaton ka og anak. So kaniadto pag wala kay anak, dili ka bulahan og mapuno ka sa mga pagtamay. So every time nga musangko ka nato ug moabot ka nato ang kabalaka, kabahin niini, ikaw nga inahan, dangop sa Ginoo, kay sa panahon sa imong mga kabalaka, ang Ginoo nagapakabana nga kanimo. In Psalms 91:15 nag-ingon, He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. So ang challenge sa atuwa ng mga ginikanan o sa atuwa ng mga inahan, tawag sa Ginoo. Mas damor kang musangpit sa Ginoo, labi na kay duna kanay anak. Kung wala kay anak, it's normal ug mas maayo na ikaw magpakitabang sa Ginoo aron ikaw makabaton og anak. Pero kung nakabaton ka na og anak, mas muluhod pa ka atubangan sa Ginoo para sa imong mga anak. Ang imuhang responsibilidad, ingon nga usa ka inahan, dili lang sa material na mga butang ug dili lang sa pisikal, pinaagi sa pag-atiman kanila physically, kundi ang pag-atiman kanila diha sa ilahang espirituhanon na kinabuhi. Ayaw pasagdi ang espiritual nga bahin diha sa imong mga anak. She prayed with sorrow. Grabe ang prayer ni Hana. Nakasulay na ba mo ana diri Nga namoy gipangayo sa Ginoo tungod sa inyuhang tinguha nga mabatunan ang mao nga gipangayo ninyo, mihilak mo, mibati mo og kanabitang kamahinuklogon diha sa pag-ampo, pagluhod diha sa Ginoo kay para lang ihatag sa Ginoo ang imong gipangayo o para lang dunggon sa Ginoo ang imong pag-ampo. Inani ang gibuhat ni Hana. Sa diha nga naglingkod siya dito sa may kilid nga bahin sa templo, nagpray sa Ginoo. Grabe ang iyahang prayer sa Ginoo. O ingon pa, she prayed with sorrow. Grabe, nag-ampo siya uban sa kasakit. 1 Samuel chapter 1 verse 10 sa English ingon pa diri and she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept sore. Grabe, mihilak siya diha atubangan sa Ginoo. Verse 10, naguol pag-ayo si Hana ug nag-ampo siya sa Ginoo ug mihilak pag-ayo. Grabe ka intense ang pangamuyo ni Hana. Kay mihilak yun siya. Mihilak siya. Diya sa iyang mga pag-ampo. Uban sa hilabihan na kaguol. Diya sa iyang kasing-kasing. Ambot ba? Nag-pray ba ta? Nag-pray ba mo sa inyong mga anak? Sa ilang life karon, sa ilang life in the future. Nag-pray mo, anak? Unsa ang mahimo nila? Unsa sila? Pag mahingkod na sila? Importante sa inyo mga inahan, ga-pray mo para sa ilaha. Prayed with sorrow. Grabing kaguol. Grabe ang paghilak ni Hana nga unta tubagon sa Ginoo. Pag muhilak na gani ka sa imuhang prayer, grabe na gyud ang imuha bitang pangamuyo sa Ginoo. Grabe na gid na siya nga hangyo sa Ginoo. Grabe na gid na nimo nga hangyo sa Ginoo. Lord, tubag ako, ihatag sa kuwa ang akong gipangayo. Kay nakita ni Hana nga maulan to ang bugtong pamaagi na siya makahawas gikan sa mga pagtamay sa asawa ni Elkana nga iyang bana. So maulang to, nakita niya bugtong nga paagi, nga kung makabaton siya og anak, dili na siya usa ka babae nga tinamay. Hinungdan nga grabe niyang kaguol, diya siya mapag-ampo, nga gisabayan sa mga luha nga miagas diya sa iyahang mga mata. She prayed secretly. Samtang nagpadayon siya sa pag-ampo at ubangan sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang iyang baba. Nag-ampo si Hana sa hilom, o ang iyang mga ngapil lamang ang naglihok, o ang iyang tingog dili na madungog. Busa si Eli, nagtuo nga siya hubog. Kita ninyo? Diya sa pag-ampo, dili kinahanglan na imong isyagit. Dili kinahanglan na imong ipadungog ang imong silingan. Bisan pag
kibot-kibot lang sa imong mga baba, sa imong ngabil. Basta importante gikan sa kinasingkasing nga pangamuyo diha sa Ginoo, just like sa gihimo ni Hana nga mibati sa kaguol diha sa iyang mga pag-ampo o mibanos ang mga luha na miagas sa iyang mga mata. Inaana ka-intense ang iyahang prayer, ang iyang paghangyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko, daghanta og mga secret place na pwede ta mo dangop sa Ginoo. Mga secret place na pwede kang magpakahilo nga magdangop sa Ginoo, magampo sa Ginoo. She prays persistently. Can you imagine? Si Hannah, grabe ang iya nga prayer. Dili lang ni nga one time niya nga prayer niya gitubag sa Ginoo. In verse 19, atong tanawon, in verse 19 nagingon sa 19, sayo sila nga mibangon og misimba at ubangan sa Ginoo. Unya na mauli sila sa ilang balay sa Rama ug si Elkana nakigdulog kang Hana ngayang asawa ug ang Ginoo na hinumdom kaniya. Consistently, human siya mag-pray dito sa templo, miuli siya sa balay, nagsimba pagit siya sa Ginoo. Of course, with prayer. Uban sa iyang husband nga si Elkana. Usahay, ang atong unahuna, pag naka-pray na manggod ta, okay na. Enough na. Nakapangayon na ta sa Ginoo. Pero dili inana. Kung nakakay pangayoon sa Ginoo, dili ni siya one time na kanang encounter sa Ginoo. Dili ni siya one time nga pakipag-istorya sa Ginoo. Ato agyod nga hagiton ang Ginoo nga ihatag niya ang atong gipangayo ngadto kaniya. In 1 Thessalonians 5:17 unsay giingon, pray without ceasing. Ampo nga walay hunong. Ayaw og hunong hangtod nga walay nahitabo sa imong pangamuyo diha sa Ginoo. Unsa man ang imong giampo? Para ba sa kabaguhan sa imong bana, kausaban sa imong mga anak, maayong kaugmaon sa imong mga anak, ayaw og hunong hangtod nga dili na ihatag sa imuha sa Ginoo. Ang problema man gud sa tuwa, unsaon paghatag sa Ginoo sa imong gipangayo ngadto sa iya nga inconsistent man ka sa imuhang mga pag-ampo. Ga-pray ka karon, then okay na. Then balik kag ampo sa Ginoo after 2 years. Nga nahinumdum ko man tubaga sa Ginoo tong gipangayo. Dugay naman ko nangayo ato sa Ginoo. Dugay na lagi nimo gipangayo. Pero kaisa ra man to nimo gipangayo sa Ginoo. Mao to nga wala gyud nimo naangkon. Gikinahanglan ang pag-ampo nga walay hunong. Mao kini ang gingon ni Apostol Pablo. Ampo nga walay hunong, pray without ceasing. Dapat persistent ta. Dapat malahutayon ta, mapinadayonon ta diha sa atuang pag-ampo. Sa diha nga human siya makaampo dito sa templo si Hana, miuli siya together sa iya nga husband nga si Elkana og sayo sa buntag mibangon sila og bisimba sa Ginoo. Kay kung ikaw to, human ka makaampo dito sa templo sa Ginoo, puli na ka sa balay. And then paabot na lang kang milagro nga himuon sa Ginoo. Wala na sa gunson, wala na sunod na mga prayer. Wala imposible sa prayer. Mao na nga, pagiton yun mo na ako nga kung naamoy pangamuyoon sa Ginoo, pray without ceasing. Ayaw og hunong. Kay kung ikaw nga mama, ikaw nga papa, dili ka hulungan og pangayo, madugay mo hatag ragyud ka. Tinuod mo na, di ba? Pangayon kang cellphone si mong anak, mayon ka karon dili. Siguro, ika-2 dili, ika-3 dili, ika-4 dili. Pero, sugot ka sa dili. Sa sige ni mong dili, kadugay, mayon ka palitan lang nato ni, kay luoy man. Sige ra pangayo. Di ba? May usa ka istorya, may tungod sa usa ka tawo nga mapugsanon, nga nangayo sa iyang amigo. This is the story of impulsive prayer. Kung sa maning impulsive prayer, ako gingon ganina, mapugsanon nga pag-ampo. Atong tanawon in Lucas Kapitulo 11, versikulo 5, ngadto na sa 10. May usa ka higala, may adto siyang amigo, og nanuktok tungang gabi, og gagingnan nga, tagay ko, pahiram ako diha, og tulo ka buok pan, kay may bisita kong amigo, nga adto sa kong balay, og wala ko ikadalit, ngadto kaniya. Kung sa ingon sayang amigo nga yang gipangayuan, o yang gihiraman, ingon niya, dili na ko mubangon kay gisarad-an na ako ang pultahan. Unya, ako akong mga anak nang higda nami. Pero ang maong amigo, mubangon siya, dili tungod kay amigo niya ang gusto manghiram sa iya ha. Kung dili mubangon siya
kay namugos man ang iyang amigo nga muhiram ngadto sa iya ha. Di ba? Nganong mubangon ang maong amigo niya? Mubangon kay tungod kay mapugsanon ng iyang amigo. Kung sa ato pa ba? Dili gyud ka gusto magpahiram, pero kay mamugos man gyud. The same pud na kung mangayo ta diha sa Ginoo. Ayaw og hunong hangtod nga dili pa ihatag sa imuha. Mao nang ingon sa pulong sa Ginoo, pray without ceasing. That's why ingon ang pulong sa Ginoo nga pangita kay ikaw makakaplak, pangayo og ikaw paghahatagan, panuktok og ang pultahan ablihan alang kanimo. Muna kinahanglan kung mag-pray ta sa Ginoo, consistent ta. Mapugsanon ta nga may nampuon diha sa Ginoo. Ayaw og hunong. Kung imong bana kani kay badlungon kaayo, ayaw og hunong hangtod dili na mabag-o. Pero kung di pud ka mag-ampo nga asawa, o mag-antos ka sa bana nga badlungon, ay di man pud ka mag-ampo pod. Sagdara mo pud nimo, siguro nadawat na pud nimo nga ay nanay kini akong bana. Labad jud permente sa ulo. So, okay na. Pero kung ikaw kay gusto ka nga imong bana mabag-o, hunog ampo, mausap lagi na. Kaya ang Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo, call unto me and I will answer you. Basta mo tawang ka sa Ginoo, tubagon ka sa Ginoo. She prayed with power. Importante nga kung mag-ampot na sa Ginoo, dunay gahom. Nga dili lang kanang matunguna-una ba nga, makapray ta sa Ginoo, okay na. Kana bitang inana nga panguna-una nga, basta nagkaampon ako sa Ginoo, okay na to siya. Di ara to tama no? Bato kabot sa Ginoo. Dapat with power. Tanawa ang gihimo ni Hana. Mihilak siya. Mitulo ang mga luha sa iyang mga mata. Grabe nga intense nga prayer, intense na powerful pag yun nga pag-ampo. Kanang dunay gahom nga mga pag-ampo. Ingon pa niya, her prayer brought result. Tanawa. Tungod sa iyang pag-ampo nga may gahom, may bunga, may resulta ang iyahang mga pag-ampo. In verse 20, ningon sa, wherefore, it came to pass, when the time was come about after Hannah had conceived, that she bare a son and called his name Samuel, saying, because I have asked him of the Lord. Tanawa? Wala man siya muhunong sa pag-ampo. O kay grabe man ka powerful siya nga muampo. Hinungdan nga namapdos siya o nanganak og usa ka batang lalaki. O gitawag niya kini og Samuel. Nga sa ato pa pinangayo sa Ginoo. And Colossians 4:2, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Padayon diha sa pag-ampo. Uban sa pagpasalamat. And also, she kept her promise. Gituman niya yan saad. Dili bang balik kayan nga natay saad kung mag-ampo ta sa Ginoo no? Isa pa nag-ampo din niya, nay saad sa Ginoo. Mga estudyante, ingon ka, Lord, palampusa ko pag-eskwela, isaad na ako, nga gamiton na ako ni sa pag-alagad kanimo. Dapat mutuman ka na. Dili kay pag human mo og-eskwela, nalimot na ka sa Ginoo. Lord, tabangi ko makapasar ko sa board exam. Kay maga-thanksgiving ko. Dapat tumano na mo. Dili kay pag-abot nga nakapasar ka, murag i-admiss siya. Nalimot na. Nga nasigi saad sa Ginoo. Tabangi ko, Lord, na makatukod ko og negosyo. Kay akong ibalik sa imo ang takos nga alang kanimo. Pero sa diha nga nahimong negosyante, nibo man negosyo, nalimot siya saan? Gani di na mo simba kay nasangit sa negosyo. Hinumdumi ang saad nimo sa diha nga nangayo ka sa Ginoo. Sa diha nga nag-ampo si Hana sa Ginoo na, Lord, Ginoo ko, kung ako tagaan nimo anak, akong isada kanimo nga akong ibalik sa kanimo. Aron mag-alagad siya kanimo sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Isara iyang anak. Iya pag yung gisaad nga ihatag niya sa Ginoo, balik sa Ginoo aron mag-alagad sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Bot pasabot, gikuhaan niya og katungod ang iyang kaugalingon ingon nga usa ka inahan nga magbuot para sa iyang anak. Kundili iyang gitugutan ang Ginoo nga maoy magbuot sa kinabuhi sa iyang anak. Kay mao man ang iyahang gisaad ngadto sa Ginoo. She vowed a vow. Nanumpa siya. Nagsaad siya sa Ginoo. Nanumpa siya sa Ginoo. Ingon pa ang verse 11. Iyang ihalad gisaad niya,
Hinumdumi ang imong ulipon. Akong isaad ang akong anak, ang akong ihalad nga na kanimo sa tanang adlaw sa kinabuhi, ug walay labaha nga maka dapat sa iyang ulo. So buot pasabot, wala pa gigupitan ang iyang anak, iyan ang ihalad ngadto sa Ginoo. So sa diha nga nalutas ang iyang anak, gidala niya ngadto sa templo uban atong baka nga tulo ka tuig ang pangidaron. O gihalad niya sa templo ngadto kay Eli. O sukad niadto gibiyaan na niya si Samuel dito ug nag-alagad sa Ginoo tanang adlaw sa kinabuhi. Tanawa ang resulta. Kung ikaw may nampuon diha sa Ginoo, ikaw kanang mapugsanon nga nagapangamuyo diha sa Ginoo, ug ikaw matinumanon sa imong mga saad, ang Ginoo dili mo pakyas kanimo. Tanawa si Samuel. Tanawa si Samuel. Human siya mo puyo, human siya gitugyan ngadto sa templo. Unsa may nahitabo? Si Samuel gigamit sa Ginoo ditong dapita. Don't make a promise nga dili nimo tumanon. Ayaw pagsaad kung dili ka makatuman sa mao nga saad. Mana kung mag-pray ta sa Ginoo, nya manaad ta, tumana. Kay kung di ka makabalong mutuman sa imong mga saad, ayaw na lang panaad sa Ginoo. Kung mag-ampo ta sa Ginoo ug manaad ta, tumana gayon. Ingon pa Ecclesiastes chapter 5 verse 4 down to 5. Sa diha nga ikaw musaad ug usa ka panaad ngadto sa Dios, ayaw paglangan sa pagbayad dinhi. Kay siya dili mahimuot sa mga buang-buang. Bayri unsay imong gisaad. Maayo pa nga dili ikaw musaad kaysa musaad ikaw ug dili mo bayad. Tanawa? Kasi tawag niya sa mga taong dili mo tuman sa saad. Mga taong buang-buang. So mas maayo pa daw nga dili ka musaad. Kay kung musaad ka, ayaw og langan. Sama sa mga taong buang-buang kung dili bayri kini dayon. Manang ayaw og himo og saad kung di ka kabalo mutuman sa imong mga saad. Ikaduha, she prepared him for the future. Tanawa, human niya gipangayo sa Ginoo si Samuel ug human gikahatag sa Ginoo ngadto kaniya. Nahuman na ba si Hana sa trabaho ngadto sa iyang anak? Nahuman na ba ang iyang pagkainahan ngadto sa iyang anak? Nahuman na? Wala. She prepared him for the future. Giandam niya si Samuel para sa iyang kaugmaon. In verse 23 nag-ingon, and Elkanah, her husband, said unto her, "Do what seemeth thee good, tarry until thou have win him. Only the Lord establish His word." So the woman abode and give her son sack until she win him. Human niya, mapanganak ang iyahang nga anak kasi Samuel ya kining gipasuso hantod nga nalutas o niya iyang gidala o gihalad ngadto sa Ginoo. Ang iyang inahan naghimo kaniya og bisti og dad-on niya kini matag tuig inigadto niya og sa iyang bana aron paghalad sa tinuig nga halad. Nahuman ba ang obligasyon ni Hana ingon nga usa ka inahan? Kay gihatag naman niya si Samuel dito sa Ginoo, gidaan niya sa templo? Wala. Every year nagatahi si Hana og mga sanina ni Samuel kay iyahang dalahon uban ni Elkanah dito sa templo sa matag tuig nga moadto sila aron sa paghalad. So wala na human ang iyahang nga pagkainahan, wala na tapos ang iyang pagkainahan. Gi-prepare niya ang kinabuhi ni Samuel para sa pag-alagad sa Ginoo. Abi man gud nato, labi na ng mga ginikanan. Isa sa tuma kinaiya, butan gid nato ang kinabuhi sa tong anak. Butan nato unsa iyang kurso, unsa ang pamilya iyang tukuron, kinsa ang pwede niya minyuan, di ba? Usahay, butan nato kay lagi kita ang nasayod sa kung sa'y makaayo kanila. Pero si Hana, wala siya manghilabot. Wala siya manghilabot sa Ginoo. Tungod kay gisaad man niya nga ihatag niya si Samuel sa Ginoo. Kabalo ba mo sa natabo kay Samuel? Sa diha nga nalutas na niya si Samuel, gidala niya ngadto sa templo uban sa natinga baka nga tulo ka tuig ka pangidaron. Ug didto nagpuyo si Samuel uban kay Eli dito sa templo sa Ginoo ug iyang gibiyaan. Kung kita to, matay nalimot na siguro ang Ginoo sa akong saad, ako na tong kuhaon. O lion akong balay kay para naay masugo sa balay. Isa na ba yang anak? Si Samuel ra. So kung si Hana tumingon, kung ikaw siguro tumisan, matitigulang na may, wala naman, kisa mo tabang sa mga tigulang na may.
Paulion na to Samuel, oy, kuha na to sa templo. Basig nalimot na din Ginoo. Okay na siguro, di ba, inana, murag, ginaisi-isi na to ang Ginoo, nga murag, kalimtan na sa Ginoo. Murag, okay na sa Ginoo, eh. Makasabot ra ang Ginoo. Ba, kinaya na to? Makasabot ra ang Ginoo. Pero si Hana, wa siya magunahon na ana. Human niya, gibilin si Samuel dito sa templo, gipasagdan niya, hangtod nga si Samuel niabot og 7 anyos, gitawag sa Ginoo. Sunod na itabos kinabuhi ni Samuel. Sa dihang gitawag sa Ginoo, nag-alagad siya sa Ginoo. Nahimo siyang pari sa templo. Sa sunod na itabo sa iya. Nahimo siyang propita. Unsay sunod na itabo sa iya, nahimo siyang judge sa tibuok nasod sa Israel. Nahimo siyang maghuhukom sa Israel. Abi manggod nato, na paggulitan nato, kontrolon nato ang kinabuhi sa itong mga anak, makontrol po nato ang ilang kaugmaon. Na kung nakamonitor ko ani, kung magiyahan ako ni, kung rini mo puyo sa akong panimalay, is, matarong ang kinabuyan ni, mamaayong kinabuyan ni, mahimong adunahan ni, mahimong nindot ang pamilya ni in the future, mahimong nindot ang career ni in the future. Manamingon ta nga, ayaw diha sa pag-alagad sa Ginoo, ayaw diha, careful ta. Kung dili nato suportahan atong mga anak na mag-alagad sila sa Ginoo, basin unya, imbes ang pangandoy ni mong tarong, kinabuhi sa mong anak, mahimong daot. Na mga ginikanan, nga mas pilion pa nga, maurot ang oras sa ilang mga anak dito sa pagskwela, pagbarkada, dito sa mga kalihukan, diya sa gawas, diya sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya lagi, may nga bang ginikanan, wala man kayo makuha diya sa igigsimba. Pero wala ka masayon, mas mulahan siya. Kaya ang Ginoo ang magtabang sa iya. Tanawa si Samuel. Sa inyong tanaw, kung si Samuel nato siya sa kamot ni Elkana o ni Hana, nahimo ka tong pari, nahimo ka to siyang propita, nahimo ka to siyang judge sa Israel. Utlang. Pero, tungod kay ang Ginoo man ang nagtawag sa iya, sa diha nag-edad siya 7 anyos, di ba? May tingog siyang nadungog. Sige siya adto kay Eli, unutana siya, gitawag ba ko nimo? Mato, na-realize ni Eli nga ang nagtawag sa iya, Ginoo. Dahil sa mingon siya, balik dito sa imigdaanan, kung may madungog kang tingog, pag sulti siya nga tindog, o sulti siya nga, Ginoo, ani ako, tingog, kay maminaw ko kanimo. Katapusan, she praised God. Human niya maangkon ang iyang gipangayo, human niya madawat ang iyang gipangayo diha sa Ginoo. Human niya ma-receive, human siya mabuntis ug makapanganak. Gidayeg niya ang Ginoo. Naga-praise siya sa Ginoo. Gidayeg niya ang Ginoo. Kita, makahimo kata niya na. Human nga ihatag sa Ginoo ang imong gipangayo, mahinumdum pa bakahata sa Ginoo. Lawan sa time nangayo ka sa Ginoo ana. Or ba sinalimot ka? Nalimot ka nga pasidunggan ang Ginoo. Hinumdumi kini. Ang gibuhat ni Hana, usa ka nindot na kinaiya sa usa ka inahan. Human siya makaangkon sa iyang gipangayo sa Ginoo, nagdaig siya sa Ginoo. Gidayeg niya ang Ginoo in 1 Samuel 1:27. She gave God the credit for the answer to her prayer. Gihatag niya ang pasidungog. Ingon pa ang verse 27 atong tan-awon. Alang niining bataa, ako nag-ampo og ang Ginoo mihatag kanako sa akong gihangyo kaniya. In verse 28, busag gitugyan usab nako siya ngadto sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. Siya gitugyan ngadto sa Ginoo o gisimba nila didto ang Ginoo. Tanawa. Human niya maangkon, human niya madawatan ang iyang gipangayo sa Ginoo, wa siya muhunong sa pagpasidungog sa Ginoo. Malakita ng mga Kristohanon, kung tubagon gani ka sa Ginoo sa imong giampo, ayaw intawon og kalimot diya sa Ginoo. Pasidungog ang Ginoo. Daiga ang Ginoo. She gave God the credit for the answer to her prayer. Hinumdumi kini. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, call unto me in the day of trouble, I will deliver thee, and thou shalt glorify me. In Psalms 50, verse 15, call unto me. Tawag sa Ginoo. Kaya ang Ginoo andam nga motubag sa imuha. Ingon pang Psalms 19:15, he shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Igsoon, tawag sa Ginoo. Kay siya andam mutubag kanimo. In 1 Samuel chapter 2 verse 1, and Hannah prayed and said, my heart rejoiceth in the Lord, mine horn is exalted in the Lord, my mouth is enlarged
over mine enemies, because I rejoice in thy salvation. She praised God for her salvation. Giluwas siya sa Ginoo, gikan sa kaulawan. Kung luwason ka sa Ginoo, gikan sa imong kahimtang karon, dayga ang Ginoo. In 1 Peter chapter 1 verse 8 nag-ingon, whom having not seen ye love, and whom though now ye see him not, yet believing ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. And Psalms 32:11, be glad in the Lord and rejoice, ye righteous, and shout for joy. So kung ang Ginoo mo tubag sa imong pag-ampo, ayaw og kalimot sa pagdayeg nga kaniya kaysa makausa iya ikaw nga giluwas sa imuhang kasamtangan nga kahimtang sa imong kinabuhi.